Hikot ko ng tapo di ari kay mga tatog tiguayanan kay kaning kuan isu kay paniguayan di tapo dili pa niya. Maniguay ko niya dili pa patiguay sa dili ng uban nga. May ilang din mo iguay sa uban. Ilang dili patiguayan. Lan nagtuisi nga tong tabaw maabdan. So nang sani kung patigulangon na. Budlay ko pangitao. Ari ko hikot ni kabawa kay magalit ra ko karon kay. Nalipang ko balik ang tabaw ngunong ko. Nalipang ko man, nalipang ko ng putya kay budog. Hikot ko ni. Hikot ko na rin tabaw din din. Hunda hikot din ko sa kay ako ko baluos so kay lubuin ko ang gula ang tubo kay lagi wala kay ako pong mga godi. Kita ra mangging tanan. Mao na nga. Diyan ko nagdaro tabaw, pag napatuna kay siguro manik ang kabaw kagahapon niya. Nuoy da po ning kabaw nga. May tarong kaon gyud o tinuod gyud o. Nano may kahigtan ako kabaw din ha. Amo ko makaon din. Pura ko kay magdugo ko pa is kini wala kita masugo ko kita masampet tay ako. O di nga na tapos buos ni mag-lockdown man kuno to giingon dito atong kuan mag-lockdown dong. Ang pila ka adlaw mo na magdugo ko kay ang kulta kuanan mag dito ko din itong paglakaw lisod lagi kay nga atong kuas. Nahinay kita ani ko ang trabaho lang yun kay aon man. Ito ay kabigin ko din ha. Ni kani atong kinabuhi karon din mo nga kusbuos mo saka ko diri sa buos kay wa mo tayong yung na. Dili taon din wala man. Oh my god, kay ang handan. Oh, kuana, hagdanan ako diri. Karon. Ang puhot. Uy. Takot ni. Magdubo ko din mag-ay. Pagpasok ko mga guys ko. Pagpasok. Kuan, tabaw dito sa mga swapo ang sabi. Kuan dito sa kung kunaan. Puri ka ba ang taon? Yung talaing matastas at masubo lagi. Ay, ano lagi? Sakati ako manggod. Pakipod. Ano ko sa paniguan sa tabaw. Pakipod. Yahat eh. Kapon. Kabaw ka palampason. Magkasong inahanan eh. Dula ko na magdula pagkukuin. Mabitin na ako ginulay noon. Tapos kinabuhi. Lampas ang bukit nga. Manibuang lang ang utaw. Wala ka lampas. Wala tayo uyab. Kita kinabuhi. Uy. Ang tayo eh. Mangita ito. Yun na pa na may butong din ani dito. Ang kilid ani buwan di ay. Anong pasan? Huwag ba kay tao, no? Pinipilid ko. Ay, naman ikaguan. Ay, naman ka niya. Ang sama mong ibuhat niya. Ang sumayin tao, nangita kong lawa ba? Palilingaw ba? Wag po kayo uyab. Nagtampo na ka na mga tao. Uyab. Ay, basta paita, no? Nangita kong lawa na kay may lang, nalingos kinabuhi ba? Ang talingaw. Wala di kailangan buhat di ay. Ano ba yung buhat ito? Pero mangsulo na pagod dire kay Ina ba, mangutanan ko nubag. Kasi tagian ng lubid, ana? Kasi naghanang buto mo. Ano manguha tayo? Ano tingali si May Unyok din, ha? Pwede ka manguha din lang na magsaba. Sige panguha din na, ano? Dagan ko kinuha ang butong god. Pirme na, basta di lang na magpasakop. Sige, Pwede ang magsaba. Kasi musaka na to. Kabalo ka musaka? Ay, ito rin, saka kay daot niya kong tingin, nabrog na. Ay, uyab ko mo din, ano? Paita din sa mga kinabuhi kayo. May exercise na lang ko kay saon man nga. Isa kung saon Amo din mo kanunay da nga makita ang usahay din nga maglantaw ka kay kanang naa kay lain nga trabaho pod. Oh, kanang bisod lagi ko kinabuhi lagi di ko pasagad buto. Talagang dili naglakaw na pwede wow ni kabalo ka nga si kampas ko nga mamaya. Bitin ako sa kundula. Ayaw mo biyahe pre. Pag bisod naglakay mo pinibulyo ta. Iya gitawan mo dilo. Sige ba lang binihilay lang ko na. Abot mo ta ko na. Kuno Karon panahon na nila ako nang ipahamak kay tikasan ko itong pagsugal maglawa bisag 5 pesos ko sugali man ipalit lang ako itong spin. Uy, hon, unsa man ni? Nagtablo magariha nga mag-atang uta ka din sa butong kay katkat na ko na sa dibayan magay ka. Ra pre, dire ko pre, tabi ko kuha ba. Wala ka istorya. Sa pa mo isulti kay. Dire ka ta pre kay Gusto ko nga makaog butong ba kay. wala ka pre. Kat pre kay. Wala Dire ka ka pre. Wala lagi pre, wala. Bantay ka. Kapaan ta na. Makabagan. Dire pre.
sige. Puti na pre. Kat dito mga tao dito. Buang kasi unyok, kung tiguang nga, utang buang. Kat dito. Katong dito dito dito. Oh, pre, bro naglain man ako tiyan bro. Kalibangon mo pre, balibang sa ko pre. Lain ng gabi bro. Kalibang nakakaon ni ko. Kuan pre baka lang mga sobra-sobra laga. Abantayan ka ko ba kay basta masakpan tani mo unyok. Ay sa pre. Utang buang. Ah, safety na kana pre, malibang sa ko. Sikat si safety na kapoy. Malibang sa ko pre. Kalibangon ko pre kasi ako aro madungagan ikaw butong niya. Masugo gidaan ito. Kana ra bang kapihan diyan arabay ibatan ulit. Magsigig pumutong. Oy. Hindi ka ba mangayo ko pras ng taon rin niya. Atak na ba? Hindi ako pras wood. Mo nang subayon ko to dito. Maunsa na ka ako. Dalan oy. Gali day ko kaya ko ngiting ako ni pahamak si Tumas ko itong gilok kay kaganto ni ko ani ba. Tay ko kan. Surah dalan ba. Dali palag idubuli ako. Hinay lang tani, maabot talaga ni Dre ah. Kalay ni kuan. Ay. Ayo. Ay naaday ka diha. Ni uniyo. Ikaw ni Ganoy. Kanang na ako eh. Huwag dito ni Biro. Di Tumas, pambatingwan. Kategorian mo nang maabot makagisa mo kayo kan. Ako ulit kang itong ananoy nga na nangawat ng butong ng kalubi anoy. O bida hinamon ka na yan. Siya lipot sa kabaw dito ka naglaro niya. Ano ko na sa buos kay magpakpak lagi kay way mabutas padalin. Kaya nana ko na ilang magbutong dito dahil sa akong kalubihan. Subaya kayo inoy. Tuwa na nga. Okay rabi ako kung tanang mukha ang butong kay Pasko man. Unya, mangayo lang po. Basin mo, di ko pras. Hindi daan ko pras. Ano, mutong unya daan ko pras. Ato, biyaan ko sa... Noy, ayaw biya pusaba. Oo, di ko magsaba kay may dami ko kong kabanan. Isunod ko po ano kung hagdan ng taon ring. Ikupot ko pala yung hagdan kay pasi matumban eh. May kuwan. Kuwan, gitahan lang kuwan kay. Paibaw ang tayo kawan. Paibaw ka king ato kuwan kay. Isunod ni kuwan mangita kuwan. Kuwan, sungkod na ko kay. Ato ko, hama ko amo to kung sanggot. Ah, kau may nagtago na na, mga nasanggot. Kay kuwan may nagkuhan ha. Pikas payag kuwan ako dres kung. Sanggot kay. Sanggot eh. Adi na isundang rin. Gabot ko ng payag, gabot ko ng taon. Di ara madaya sanggup dunan na kung dadon. Di matadulot gyapon eh. Kung naay nagbinuang akong kalabihan. Okay naman po doon ta nagpangayoon lang pero lang ko naman. Kuan di kagulan di. Gigoy na po. Yung kalabihan ni Rom. Ngawa ang mga lubid rin. Huwag ipagabas noon. Katong na ipawerso din nagtingong. Ay mga lubid. Mga lubid ay din. Ay ito ara na isipan. Pablo. Pablo Roy. Si Pablo ba? Ramos Pablo ito. Ako nga Unyok. Si Unyok. Tumas ako. Ibutan ang labi ni Ibutan. Manghong kay Kunoy. Ang labihan ano? Mahal kong expression. Iuhong kay Kunoy. Kinaglapas ko diyan. Sige boy na. Reson. Ito pa yung reson. Sige. Iuhong ko kayo. Iuhong kayo mga. Adili ako kung nagkuha na ni Unyok ko. Sino ko si Kamuha na Unyok? Kaon sa ito ni Unyok ba? Kaya iuhong ikikit. Kasi iuhong tubig yun. Ay, ano ko sa